Hi ka mga hello guys! Alma Aselom sa Alma Joy Vlog. So karon guys, naka-lipstick na ko guys kay mag-ready na ko ug moadto sa birthday party karong udto ha. So unsa man derong pizza ha? Agosto 4, 2021. So karon guys, malibre ang akong paniudto karon. Kay na ay nangimbitar og birthday. Naghunahuna po ko ang agmoadto lang sad po ko kung okay ra gud pod og moadto ko nga way bitbiton. So maghunahuna ko kung say akong mabitbit na tumaadyo na lamang nga naatay ika-present sa nag-birthday. Daghang salamat kaayo sa nag-imbitar na ko karon kay malibre ko og paniudto. Ang imbitar na ko karon ang sekretary sa among barangay sa Sunados. Ang nangimbitar na ko og paniudto. Unja guys kay maghunahuna po ko kung say akong mabitbit kay ang iyang anak man ang nag-birthday karon. So akong itry kung unsay akong mahimo. Mugawas na ko karon ang oras na to karon ug unsa nang oras ha. Okay ni siya nga relo. Sakto jud na di ta mapasmo anang relo ha. Dili gyapon na to kalimtan ang atong mask. Usa to mugawas. Make sure nga maka-wear ta og mask. Wear properly. Try na ako. Guys, gawas na ko. Naris ako, madam. Okay. Ako nang nagpasabot ako sa akong mga anak. Narbay sakyanan. Palihog kong sira nang. Gusto mo mangayo, mangita diri ang maghang kabulakan na diri. Di ako sa flower shop. Hello, oy, kaysa mag-join nag-birthday ang nanay or ang anak? Ano eh? Ayaw, iluhag. Dali na, ma'am. Dali. Ng decoration. Ay, Jesus. Naka-appeal ka, Jodog, pa-birthday. Ay, kagwapa. Arong gwapa ha ang nag-birthday. Kisa man dyan nag-birthday? Kisa man nag-birthday ang interview? Kisa nag-birthday ang anak o ang nanay? Ang anak. Gwapa ha kaayo. Ay, nanay. Hasta po mga visitor. Hasta po mga visitor. Hi! Hi, ma'am! Atin may birthday ni Miss Arimalo sa iyang anak. August ba silang gusto? Oh, kagwa ka. Oy, hindi ka taon na. Oo, dyan no, gwapa tagtagan. Ngaon na ta. Luto ka na siya. Sige na, ngaon na ta. Sige na. Hi, Mas Big. Wait ka ng light pen. Daw ka suyo, Ben. Nagwarwarang ka sa pudiri. Bahala na ka ng nindo to sila decoration. Ano may light pen doon? Light pen. Kagadiin mo. Aja deh. Aja. Aja. Nagahanap mo pagkaon.
Nanguli nami sa gikan sa birthday. Hi! Oy, ano ito rin kandikan? Oh! Hello! Hi! Oh, instant celebrity ko. Okay, salamat. Balik ko kay nag-una-una na kuno ko. Ano po nga man balik man? Wa na lang ko na nangin kay murag guot naman nga ta. Ayaw sa uli ng tata. Hi! Dan eating. Oh, dan eating sa birthday. Yes, sama na kayo dito. Oh, sama na. Sige. Nangabusog na mi. Buyag. Busog yun may Oh, kayo. Thank you oh. sa Thank you sa nag-invite na mo as Arevalo family. Ug sa nag-birthday si Madam Secretary ug si Yang anak. yang anak sa studio. 21 na di yang edad ko. Duwang na ito si Tata. Na Tata. Wala doon ka 21 punta. Sige, bye! Okay, bye-bye. See you Bye-bye. on Friday. Friday ta mag-duty. Dili may mo sakay. Hi. Mag-breeding ini ka Friday. Mag-meeting ta? Mag-breeding. Ini ka 5 o'clock kuno. Kaya na ako no itaga accountant sa mga asa. Accountant ba to kung ako ko na sa'yo? Okay. Ha, hello. Hi. Uli na ko sa amin. Okay, see you on my next vlog. Salamat sa pagtanaw. Hinapon ka, nag-enjoy mo. Bye-bye.